ato ane. Hey. Ang tindahan rin ba? Ang ba kay bating dalan? Kumunawag dili kumunawag. Ang panawag ba ko ni mga Naog lagi ba kay bating dalan? kumunawag dili kumunawag ba? Naog sa kay. Dili kumunawag. Tapos bating dalan. Kumunawag dili kumunawag. Naog ba? Lagi kumunawag ba? Wala ka di ka naog. Ay sa ba? Ang gunit dia kay di ka naog. Sarong ba na? Pantarok sa kay ba? Sarong ha? Pwede ba? Gunit dia ah. Sarong ba? Ang gunit lagi ba? Sarong na ba? Sir, murag hubog na po nila paingon ay sir. Nagwigol-wigol man ang motor sir. Klaro na pod ni. Di na pod ni kaagi. Sige, na po yung angkas sir oh. Chicks naman pod ay ni. Kato mo na ganina ay. Lahi mang motor no. Lahi Lahi ni. Sir. Naog sabi. Ang mama tayo mo ay tindahan rin. Ang mama ka rin na ako. Kawana ka. Ang mama tayo rin. May berde rin ba? Ang nga. Na. Lagi lang sa akin. Oh, naog dia ba? Ay, kiguan dia. Ay, makarila. Ay, may. Pasaw na ang tindahan. Ang tindahan rin. Eh, tindahan tao. May tao ba? Sige na. Suotan na silas ni mo. Ay, lihok-lihok ba? Ready? Sakay dali. Ba. Sakay dali. Ato pa tasnahan. Mabuwag ng botelya, tarungan na. Tara. Sige, angkas na. Wala, drive na. Ako na din. Ayaw, drive kay di ka kabalo. Drive na ba? Sakay na ba? Oh, kana. Oh. Tarog sakay ba? Masarap sa kaya ni white driver rin. Ay, saba. Kay maulo, tas tao. Kato na ta. Drive na ba? Ay, nada, kay mulakaw na ta. Tarog Dali. sakay, ha? Saan eh? Unsa man? Ang hapon. Naog sabi. Saan mo? Hapon. Kuan. Unsa ni? Asa man mo? Asa mo? Mamalit rami gridor Ayaw dia. pa ba? Ayaw na. Bawal na. Bawal ang mo drive nga hubog. Dili go bo ko yung sila po ka drive. Ako giubog ko gikalintura unta ko pero duty jud ko direron kay kabalo ko. Kung di ko mo duty, san for example niagi ka, hubog ga drive. Na disgrasya ka sa unahan. Dakong konsensya nako. Oh? Imong kauban Ayaw mo. pa Babae ba yung kauban nimo? Dili may hubog ba? Di may hubog. Kaya rami sunahan ng malit. Kuha ng botilya diha. Ayaw pa ba? Kuha ng botilya diha. Wah. Na. Kaya rami sunahan, boss. Sugtin na matod. Lingaw-lingaw tirada ni mga. Tagasa niya ha. Di rami sunahan tibong ko. Ulit na mo. Ulit eh, kuan lagi. Lingaw-lingaw tirada mo ah. Ulit na. Sige, pwede. Awa. Amin. Ano mo siya makagdagan-dagan? Amin. Manggugod ba to? Butilya ba? Tanawa to, tanawa ko. Amin ang botelya ba? Yatag ba? Amin ang Tama na mo din. Amin ang botelya. Alis sa dere be. Sap. Susi be. Ayaw ba ng susi ba? Binang botilya. Amin na ba? Ambi na. Bakingan ko ng motor. Naog sa doon. Boss, nasa boss. Anong tao mo na mo to? Ako ama na. Adi. Hindi lagi bakal kahit kikigulo. Kabalong. Bawal. Di ko hubog awa dia. Hubog. Tara, mulit na. Ay, Botelya ba? Butang na dito ng motor lang. ayaw kwa ba? Kaya amuan eh. Lagi. Ayaw lagi. Ayaw pa ba? Kaya muli na may. Ayaw pa alang motor ba? Ayaw. Ay, Amo man ni motor. Ang kuha man ni mo. Ha? boss. Ay, Malit rami ba? Ayaw ka na ba? Ayaw pa. Dala na. Ato na ba? Kay madisgrasya ning mga. ay pogngi ba? Ayaw pa ang motor. Babaklayan mi ninyo? Kuha ang motor ba? Motor ako ba? Ayaw sa lagi. Ayaw ba? Ay pogngi ba? Pati ma. Amin ang motor. Amo ba? Yatod na. Ayaw lagi. Yatod na. Ambi ba? Wah! Ang kuha man ni mo. Amin na ba? Amin na
Pagkaon ba mo ha? Ha? Dali, tara. Uli, Asa mo ganun lalo? uli sa inyo ang iri. Oh, Ayaw ka! ito na presento pagkwan. Ayaw kung paano ang Dili na. Dili. ambil, ber pa! Pwede mo laloon ba?